walay nga pagkalatason. Sa imo mga bugtong kasadya among na. Welcome to Panglao! Panglawanon! Ready na mo sa Abante, Panglao! Ready na mong Nanay Nila! Panglao na mong pinalangga, ikaw ang nagmundaning kudyaka. Sa 1st District, 2nd ug 3rd, salamat sa pag-anhi sa among lungsod sa Panglao. Welcome kamong tanan ug mayong gabi kaninyong tanan. Panglao na mong pinalangga. Ni ako, ni balik ako, kay gimingaw kaninyo. Kay Panglao is very dark. Nanay Nila is ilaw ng Panglao. Sa panglawanon, sa kanunay kinikihandon, mga mainahanon. Nalipay kami nga daghan kaayo mong naa diri karon. Tungod kay inyong ipakita dili lang ang inyong pagmahal ni Nanay Nila Montero ug iyang mga kauban, kundi inyong ipatayag, inyong ipakita ang inyong pagmahal sa atong lungsod sa Panglao. Panglao na mong pinalangga, ikaw ang nagmundaning kudyaka. Kaanyak mo ay sama, ang katao mo sa tanan pamigasa. Tinaog akon, inubanan sa akong mga kauban karon, naghangyo kaninyo, nakamitanan ang inyong pilion para among mahatag ang serbisyong pinadanay, gugmang way paglubad sa mga Panglawanon. Ban ni Nanay Nila, ni Ate Aya, ug sa tibok team Abante, mabibo na balik ang Panglao, walay pili-pili. Sa tanan, bisan pagbubutar ka na mo or dili, maglipay-lipay ta karong gabhiuna